Orasyon para sa mga sip-sip sa trabaho ug naagani ang amo porting kugihana kaayo tuba. Maputbol unta mo. Pero wala gani ang amo tulog man di ay sila tubag. Maputbol unta mo. Napayuban bago pa ganito sa trabaho pero kung makasugo mura nagkaraan kaayo tubag. Maputbol unta mo. Dauton para badayon ang mga kauban para mutaas ang iyang rangko tubag. Maputbol unta mo. Napay uban nga tapulan kayo pero naagani ang amo halos ang kunon ang tanang trabaho tubag. Maputbol unta mo. Kung magsinip-sip man lang gani di ay ka sa kumpanya, pagtukod na lang mo sa inyong kumpanya tubag. Maputbol unta mo. Apay di lagom kayo nga murag gikumot sa impacto tubag. Maputbol unta mo. Ug na pagoy ilong ug naw nga murag gikumot sa demonyo tubag. Maputbol unta mo. Kani nga tong kahimtang nga puti kinita nga limot ayo naligo na ko sa singot tubag. Ang undang na lang taani oy. Wa kagabaig tigulang nga ka ang ngaw nimo murag ago ko yung gidala. Ikaw nga murag sigbing niya. Ay!